Hi guys! Welcome back again sa aming YouTube channel! So, for today's video guys, ay magluto ako karon guys og chicken gisado. Yay! Pero guys, pag abot na ko diri sa balay, kay gahinuktok ko guys, ay nga kuwang ang ingredients pagpalit guys. Oh no! Unsaon na ni nako kuwang man. Wala ko kabalo guys kung chicken gisado paghapon ni ang tawag kay. Kuanra ang maibutang karon guys, patatas ra og carrots. So, wa ko kabalo guys og chicken gisado pa rin tawag diri ang sa akong lutoon karon. Bahala na. Kaya di man siya pwede guys og dili na ko lutoon karon kay wala may sudanon ni Nunoy. Unya inigabot ni Nunoy, wala siya sudanon. So kinanglo na akong lutoon guys, bahala na. Di na sad ko pwede mo balik og merkado guys kay layo-layo ang merkado diri guys. Oh Init na no! kaadyo mo balik os merkado, bahala nagluwang lutoon ako oy, bahala. So tuwaya na to luto guys. Tan-awon na to itsura porma kung unsa din unsay lasa. Kay kuwang siya og ingredients. Nadali-dali mo ganina guys kay tus merkado kay arang inita. Grabe, alas 8 arang inita na. Mura nagmamaak ag init sa panit. Arang inita na din. Mo to nawa na sa hunahunag unsa pa ang paliton mo dong. Gadali ko guys ug uli kay gutorms na rin. Gutorms na rin guys mo tong wa na, nalimtan na nag-ubang ingredients ang lutuonon. Bahala na, oy. Kasi naman sa gano'n ni mukhaon guys, bahala na lutuon na ako, balag. Unsay lasa diri So, before dito mag-proceed guys, atong pagluto, day, no? Karong experiment na kung lutuon no, na chicken gisado, no? Nagpasalamat sa day ko guys, no? Sa atong kay Papa Jesus, kay Lord God, so much. Salamat, thank you so much Lord kay naabot na mo ang naabot na namo ang isa sa requirements ni YouTube na 1K subscribers. Daghang salamat kaadto Lord God kay you answering all my prayers. Thank you so much Lord. Kaingon ko sa una og katong pagsugod namo sa YouTube og pagva-vlog, kaingon ko og imposible nga makaabot mi sa isa sa requirements ni YouTube na 1K subscribers, pero last week naabot na gyud namo guys 1K subscribers nga wala na mo damha. So nagpasalamat ko kasi sa Ginoo nga gidungog gyud niya ako tanan, gidungog niya tanan akong pag-ampo ang mga gusto. Salamat Lord so much. Thank you so much Lord. Di jud ko mag asawa nga magpasalamat nimo kada adlaw. Then sa atong mga subscribers, magpasalamat din po ko ninyo guys sa pagsuporta ninyo sa aming YouTube, sa amo ang YouTube channel. Hinaot na suportaan pa ninyo, hinaot nga di mo mag kanang naay insara na Bisaya magsawa, di mo mapulan. Hinaot guys nga di mo mapulaan nga matan-aw sa among mga vlogs kung na may bag-ong mga upload. So salamat kadyo ninyo guys. Di na mo na ako maisa-isa og mention kay medyo daghan mo kaadyo. Then isa pa ba akong iingon? So mauro ko guys, pasalamat ra ko kay wa mi nag-expect ni Nonoy nga ma-reach na mo ang isa sa requirements ni YouTube. So, mauro to guys. So, mag-proceed na ta sa atong pagluto, no? Atong experiment. So, guys, mao na ni guys. Ang patatas, guys, gamay ra sad siya. Kay isa na nakabuok, guys. Kay tunga ra man pug kilo sa manok akong gipalit. Then, mao ni guys, ang carrots. Gamay ra sad siya. Para namo ilang gyud dinunoy gyud, di ba? And manag sibuyas ug bawang guys, na nag-ready ganina. Then kani mao ni ag manok guys. Tungag kilo ra na guys kay mahal sa dag manok ron. Tunga gi-marinate na ako guys. Tuyo, suka ug sibuyas, bawang, anang paminta. So ready na guys. Tara let's
Much later. Hi guys! I'm here again. Guys, nahuman ako og luto. Kikapoy ko guys. Init ta magud. Init ta magay na guys. Idigan kong merkado. Gingalakaw ra ko medyo layo-layo guys. Hindi na ako'y mga dala bugat-bugat pa siya. Maglisod ko guys mangumpra og trabaho si Nonoy kay lakon ra man gud na ako guys. Layo-layo gid ang merkado. Then labi na og na ko'y daghang bit-bit, sakit sa mga bukton, sakit ang ani oh. So maglisod ko guys mangumpra og without Nonoy. Kay labi magnas Nonoy guys kay motoron man gid namo. Then siya may magbit-bit. Nagikapoy ko guys inalipong ko. Nadali-dali sad ko guys kay gluto kay gigutom na ko. So nahuman nagluto guys. Okay ra man dai sad siya. Okay ra man dai siya guys bisan kuwang og mga sahog. Bisan mo ra toy sahog guys ba. Kuan ra kanang patatas ra og carrots. Okay ra man dai glasa, madadara man sad. Kami ra man sad hanon ni mga on guys, okay ra. Madarag smile. Tay guys gikapoy ko guys ay. Kapoy ko gluto. Ang karon day guys, before mag-end na ko atong video karong adlaw guys, napa ko i-share ninyo nga gamay nga video clips katong pagpalit na mo sa pasilip ra nako ninyo guys. Wala lang, i-share lang nako guys ang kuan katong bag-o na mong TV nga pinalit. Gamay ra man sad siya para ra sad namo pod. So mao ni siya guys. Tin! Hello again guys. I'm here again. Kita na sa guys sa screen. So guys, before end of this video guys, mag shout out sa daay ko kay guys kang Sweet Case. Mo ni guys ang iyang YouTube channel. Please subscribe po ninyo guys. Baliksad po ko ninyo guys og suporta sa iyang YouTube channel. Taga Bohol ra sad ni siya guys, taga Valencia ra sad ni siya. Kana og kang Ma'am I Beauty Ma'am I Beauty TV. Chan mo ni iyang kuan guys. Iyang YouTube channel sad palihusad ko ninyo og subscribes. Taga kuan ra sad ni siya guys. Parehas pod taga Bohol ra sad ni siya. Anhira tama nang akong pag-vlog guys karong adlaw. Daghan kaadyong salamat kaninjong tanan sa injong pagtan-aw. Di jud ko kuan guys, di jud ko mapulan og pasalamat ninyo guys kung sa inyong mga support diri as sa among YouTube channel. Adlaw-adlaw kong magpasalamat ninyo guys, di ra kay Lord God, di ra kay Papa Jesus, kundi labi na ninyo guys kay syempre di mi moabot og 1k subscribers kung dili tungod ninyo guys, dili sa inyong mga suporta. So salamat kaadyo guys, salamat kaadyo kaninjong tanan. Anhira ko taman guys, hinaot nga nag-enjoy mo sa akong experiment na chicken gisado, dili chicken cordon guys ha. Dili afford guys, dili afford kay wala tay kuan, wala tay channel. So anhira ko taman guys sa akong vlog for today's. Hinaot nga nag-enjoy mo. Salamat sa inyong pagtan-aw once again. Bye.